Level 2, sis. Sis, uno. Pagkapaso-paso ah. Sila sa kinagmaklat yung buhok nila. Asuwa ko na. Apa sis? Halo. Awon. Uno, halo. Pia-pia. Uno? Uon. Pia-pia. Maghabol pa nisa? Amin taga-DJ. Tiga DJ? Uon. Pia-pia mo taga DJ. Amin taga-DJ. Amin, palabot. Arat to. Pag ito ka sis. Mana-mana rancha, padosa. Hilo. Baby, ibutan na siya yung kito na. Pulang sayang. Pulang. Yun na! Pulang siya. Pagkakikip niya. Ah! Liwak ka man to siyang piya-piya amin nung nita ka DJ. Dati na siya kahadya, ba't nagsis? Sige! What, sige. Okay, siguro lang nga, siguro lang mo nakakapansin, siguro ba? Indan siya to, bangkoy. Bangkoy? Bangkoy, magbili ni Aduh, kaya, Laila. Bukan siya puli ko yung lima, ba't siya? Kabak. Okay, pagka nakaubos ng level 2, level 3 siya. Ha? Yan na kay Lisa? Yan na kay Lisa.